Ayo. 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 Ayaw. Ayo. Asal tidak jadi. Ganda. Ayo. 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 Balikan ko. Ayo. Ayo. Hindi na ito baya ma. Kita ninyo nga. Maligay nga. Hindi kayo. Saan mo? Ay. Balitain taon ko. Ayo. Ayo. Balita ko. Balita ko biskwit. Saan ka po? Akin din lang. Hindi lang supli. Salamat. Kaya akong bike. Wala dire. Buka ini sila. Ako nih beligya, wala juga kwarta. Inawat di tanah kuning. Ayo. Ayo. Baitong. Oh. Gawas ako, bye. Oh, saya to. Yan ko ba yan? Yan ko biskwita lagi. Problema ko kwarta. Ano beligya mo? Kining bike kasi mao ni bike kay mo ibaligya. Oh. Believe ko nimo. Sa una ang imong gibaligya, barko sa buok karon, bike na naman. Bike na lang mo, mo naman kung abot sa pagpalit ko. Astilan, may kay Lagi ko malipat niya. Ikagi kontak na ko sa tanan mga ki. Pati silawak ang tanga. Sige, sige. Ako na, ibaligyan mo ba? Oh, pila may baligya sa mo ni? Wala ni pabayaran mo 5,000. Ay, 5,000. May marag apiki kay kuan ni bay kay bag-o pa kung nakapalit sa dog. Dam truck gani ha, gibaligyaan ko ni ani mo koy nyab. Sa mo ni man nga ang kung kwarta dre o. Sa klibo naman. Tugot ni una ko sa klibo. Aw, ako nang bayaran. Di ka madag, sipunan mo nag 500. Di ka, wala na yun. Wala may lain. Ay, ayun, dali, padobi. Ay, kini lang, sekali mo labi. Di ka na ba? Dali kayo. Sige na. Yung mga na. Ano na Ya, kata na ko. Salamat kaya. Yung mga magagiling bike. Ako, alagi na. Mau ni service ni mo dito. Dito pakas Marco. Yes, taga. Sige, sige, sige. Salamat. Ayo. Hashtag Rambi. Susin na. Hayag ko sa adlaw. Ya, atas ko. Sige, sige, sige. Salamat ha. Sige. Nailan. Nagtuo siya. Bratuhon niya bike. Kining bike ka. Pangmunting bike ni. Ang ngayanin ako kay tutitasan ako. Sus, lami ang pagkapalita. 1,000 ra. Purma palang daan. Bayranes kong amigo. 150,000. Ni mas lipat tinugo ato hindi na do kay kiniyata kog biskwit. Nuwahin na kong bait. Paita ba yan eh? Tari gito paingon, imposible. Hindi gito mga tug highway kay hadlok tuligsan. Ako ang bisikleta oh. Ani mas. Lain
na magkulong sa nina ang nagawa. Sugok! Karoon ka. Timing nga, Hoy, makapalit na. hoy, hoy, hoy! Gano'n namin mo na kung bisikita? Sa Hindi ko kanina dato. Pagtarong di, kasi imong bisikleta nga, bago ko kanina to nagipalit karon. Kung sa'yo kipalit! Ay, kung kilala, ikay nagkuha, nagtalikod ka pa doon nga nga rin. Nag-ilis na kayo sa nina. Pariya, ito mo na. Mauging na nga ni mo. Ay pag yun anak bay kay kini siya, gidaan ni siya atong usa ka tawo nga perting hayagag o. Hayagag ko, nagpalit ko biskwit dito sa tindahan. Akong gibutang sa kilid, nawagtang. Kay dugay, kay nihatag na ko ang tindilag biskwit. Unsa? Ay, pag ibinuwak niya. Kaya! Ikabutan ka na. Kabutan ka na. Kabutan ka na. Kabutan na ito. Ay ay ay.